Mga kapanyawan, anya na ang Hugyawan sa Set Panyawan. Tuluman ang maghahatag og impormasyon, mga giya ug mga dugang kasayuran alang mamahimo kitang himsog og luwas sa mga balatian. Hugyawan sa Set Panyawan. Ug karon, anya na ang atong mga kapartners maayong panglawas, Sir Rick B ug Sir John, alang sa Hugyawan sa Set Panyawan. Hello mga kapanyawan sa kamayang adlaw kaninyong tanan ug welcome sa atong pagpanaguban and pod kining atong tulumanon karon sa maayo nga panglawas atong kini kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing ang tigimong tigabudapud so nga nagunaman nato mga produkto herbal nga tinuod gayon nga dunay mga pagtabang sa lawas. Kini mga klase sa mga produkto igalang igsuon na pamatud-an nga dunay mga pagtabang ug pagtubag sa mga klase-klaseng mga balatian. Aliban na kini atong SED Panyawan Plus Mangosteen, ang kapsula mga igalang igsuon nga dunay gahom sa mangosteen, luyang dilaw ug panyawan herb. And of course, doon na kita SED Panyawan with garlic nga doon ay gahom sa ahos, banaba ug panyawan. Ug usab kini atong SED Cogon Herbal Capsule ang naginusarang klase sa kapsula mga igalang igsoon nga doon ay gahom sa cogon plant. And of course, doon na po kini siya banaba and panyawan herb. And kung haplas mga igalang igsoon ang pag-isgutan na doon na kita SED Liniment Oil nga doon ay tulo ka mga sangkap, ang methyl salicylate camphor ug usab ang menthol. And dili po nato ikalimtan mga igalang igsoon kung kape nga lamian ug makatabang sa mas maayong kalawasan ang SED Panyawan Coffee Mix. And of course, kung ganahan kita nga magpagwapog magpagwapa, naduna kita yung mga sabon nga makapaputi na, makapaisis pa sa panit, ang atong mga SED Celebrity Soap, ang SED Celebrity Beauty Soap, ug usab SED Celebrity Kojic Soap. And sama sa naandan, ani agyapon kining atong partners sa atong health nga maghatag ang atong mga pagtubag sa mga pangutana nato, no? Binagyan kung kita doon yung mga ginapanghambin nga mga balatian si Sir John. Sir John, maayong adlaw diya kanimo. Yes, may adlaw to mo dia Sir Rick no. Tara na to mga tip paminaw, kumusta ka tanan? Sa mga kaigsunan nato diya karon nga doon na pa yung mga ginapanghambin nga mga problema sa lawas, susama pananglitan sa pagtaas sa ilang sugar level. Sir John, daghan kayo na ang mga Pilipino ang naigo sa sa diabetes, no? Kaning pagtaas sa sugar level nato. Matod pa nila nga usa kini sa mga gikahadlukan pero tinuod ba ni Sir John ang ilang ingon nga wala may namatay sa diabetes, nay namatay sa komplikasyon sa diabetes, no? Mo na ginaingon nga tungod sa kataas sa sugar level nga aduna na hinuoy mga kaigsunan nato nga na biktima niini. And of course may paano na sa laing kalibutan kay matud palagi nila adunay daghang komplikasyon ag mahitabo kanimo kung taas kag asukar sa imong dugo. Sir John, tagay kunutag mga information o sa may mga pagabuhaton nato pananglitan or baka unsa mga mahitabo kung usa ka tawo higalang igsuon adunay ginatawag natong pagsaka sa ang sugar level. Go ahead, Sir John. Kaya no, kung musaka man gud ang atong sugar level for a long time, no. So ang mahitabo niya na is mahimong insensitive ang ato ang mga tissues and cells, no, tungod kay ang glucose manggod pagkaon na siya sa ato ang lawas, no. So every time na mukaon ta ang ato mga tissues and cells mukaon pod ma-breakdown ato pagkaon into the smaller na mga nutrients o kauban niini mao ang kining glucose. Pag once nga daghan kay asukar, no, dinha sa ato ang dugo, mo nang makaingon po ta sa itong pagalingon ba usay nga nang maraglaay kay sige balik-balik ang sudan, so balik-balik ang pagkaon, so sama sab sa itong mga selula o mga tissue, no. Pag adunay sobra nga supply sa asukar din sa atong dugo, no, nagtulutaw, di na siya ganahan mukaon. So kining proseso, no, mo na ginatawag nato na pagkawala sa sensitibo or pagka-insensitive, no, sa ato ang mga tissues and cells. Pag once nga mga insensitive na ganyan na siya kaayo, dili siya mukaon og kanang asukar, no. So maglutaw-lutaw ning ato ang asukar din sa dugo ug sakto tong giingon ni Sir Rick kanina, no, nga tungod sa komplikasyon ang taas nga sugar, no, makakos kini og kini ginatawag natong high viscosity, meaning grabe kalapot ang imong dugo. So kung once nga lapot kay imong dugo, maglisod siya dagayday din sa to ang mga kaugatan. If maglisod siya abot din sa to mga tiil, abot sa to mga gagmayng ugat, no, sama sa kidney, sa mata, no. So mo na itong ginatawag nato na neuropathy, retinopathy kung sa mata, and nephropathy kung sa kidney. So ang una yung madaot, no, Sir Rick, no, if ever nga wala gyud ato na control ang sugar, no, sa ato ang blood
sa atong blood, no, sa bloodstream, kani ang mga unang maapektuhan kining sensation sa ato ang mga tiil, no. Unang pagmasamad, pwedeng mahulog og gangrene o madaot ang tissue mismo, ma-loss of function. Kaduha is katong pagka hanap sa imong mata, no, tungod kay gagmay kay ugat, ug high kay ang viscosity sa imong dugo tungod sa taas sa sukal, di mabuta ka, no, mahanap ang imong pananaw. Og ikatulo, ang kining pagkadaot sa imong kidneys tungod kay maglisod siya og filter, no, sa daghang asukal, and gagmay po ng ugat din ha. So if ever madaot na ang kidney sa katao, Sir Rick, mo na nitong hinungdan sa maghinay-hinay na o ka-deteriorate, no, ang iyahang lawas. And aside niya na surgeon, karon pa ako nakamatikod nga doon na day daghan, di po rin doon na daghan, no, pero na ay mga reasons, no, ang usa ka tawo para makaangkon sa iyang taas nga sugar. Dili lamang sa ginatawag nato nga kaning pagkaon, kundi pati po din sedentary lifestyle, kaning wala kay exercise. Posible po day ka nga makaangkon niya na. And of course kaning pagmabdos, Yes. no, sa po din kani siya ka reason nga nung posibleng mataas ang asukar sa atong dugo. Bueno, Sir John, sa may mga pagkabuhaton galing pananglitan ng usa ka tawo diagnosed nga high kaning ginatawag og high sugar, na itaas nga sugar sa lawas. Sa may mga pamaagi para matabangan nato ang atong kaugalingon nga dili kita mabalaka, no, ani nga tong pag-angkon sa ginatawag nga diabetes. Importante, no, nga i-monitor gid niya iyang blood sugar. So lang naman tayo mga gamit niya na, no, aron nga ma-monitor. Plus ang iyahang 3 months or na pagpa-check up, no, para aron makita gyud tong pila gyud ang iyahang baseline nga blood sugar. Sa balay pwede siyang mag-exercise, pwede siyang mukaon bisan unsa, no, until na basta as long as, no, nga mulihok control. gid siya. O yes, na ay exercise aron magamit tong sobrang asukal, no, so mabalik tong pagka-sensitive sa tissues and cells. Mo man gyud na ang pinaka problema pag mayunta og hyperglycemia, no, or kaning diabetes mellitus, kay ang problema dili na mukaon, so kinahanglan na ibalik na to tong pagka-sensitibo sa mga selula. Nabay tuluman ang nahibaluan nato nga tipo sa diabetes, no. Ang type 1 mao ka nang sa bata pa lang ka, aduna na problema imong pancreas nga mag-produce og insulin para mag-control sa imong sugar. Ang ikaduha ka ng type 2 diabetes, which is ang pinakalabing common karon, gumikan kay pinaagi niini posibleng ang ato ang pagkaabusado sa atong lawas ang usa sa mga hinungdan nganong nakaangkon kita niini nga matang sa problema sa panglawas. So ang ikatulo kanang ginatawag nato nga pagmabdos, no, aday posibilidad pud nga motaas ang sugar level sa usa ka babae nga buntis. Bueno, Sir John, may gali kay ang SED marketing adunay pagtabang sa mga kaigsunan nato nga adunay diabetes. Kining ginatawag natong SED Panyawan Plus Mangosteen. Mao kining ginatawag nato nga cure all nga klaseng kapsula. Gumikan kay makatabang kani dili lamang sa diabetes kundi sa mga bisan unsang matang pa sa mga problema sa panglawas. And ang makamaayo ni mga kaigsunan ang tuang SED Panyawan Plus, taas og content sa panyawan nga tanog. No, taas ang ingredient o kanang content sa ingredient nga panyawan. Nga diin, mo'y makatabang sa itong mga kaigsunan nga taas o sugar sa lawas. Kay pait man kining klaseng ginatawag nato nga herbal. Nga diin, mo na siya ang magatabang ka nato para makontrol nato ang sugar level. Munang kung ikaw igsuon at dunay pagtaas ka ng sugar level nimo, kanang imong exercise, balanced diet, kanang imong early sleep ug enough water, no, ang usa sa mga makatabang niya kaning atong SED Panyawan Plus Mangosteen. Mao kaning red label nga panyawan nga diin makatabang gayud sa mas maayo pa hinuon atong kalawasan. Munang kung ikaw adunay diabetes, pag SED Panyawan Plus. Bueno, Sir John, wala namang kitay igong panahon. Nagapasalamat ako kanimo sa kahigayunan nga nagkauban kita nining atong tulumenon karon. Salamat kay Sir Rick, no, padayon pagyapon sila sa pagsubaybay natong programa. Sa mga kaigsunan nato diha karon nga doon na pay mga girapang hambin nga mga problema sa lawas, timani kanunay nga makatabang og dako ang mga produktong herbal sa SED Marketing. Inyong nabati ang tulumanong hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong naghahatag og impormasyon, mga giya ug mga dugang kasayuran alang mahimo kitang himsog ug luwas sa mga balatian gamit ang mga produktong herbal sa SED Marketing. Ang SED Panyawan Plus Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Kogon Herbal Capsule,
SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, ug ang mga sabon nga SED Celebrity Beauty Soap, ug SED Celebrity Kojic Soap, ug yawan sa SED Panyawan. At ang nilang gihapon kini nga tulumanon sa sulod nga higayon. Daghang salamat sa inyong paglantaw.